niata guys sa niata sa Valencia Central School guys, o atong ipakita ninyo ang palibot sa mong eskwelahan guys, kung unsa ka nindot sab niini. Pakita namo guys ang Central Valencia Elementary School. Guys, niya natat sa sod sa maong eskwelahan guys. Swerte lang kaayo guys kay nakasod ta aning maong eskwelahan. Kay nananghid man ko sa security guard guys. Doon na may pagtugot. Mga atong silipon ang ilahang gawa sa eskwelahan rin ni guys. Dita mo sud ani mga room, ani mga byura sa may atubang sa mga eskwelahan, may ato ang tan-awon guys. Taon-taon ako guys, wa kasod ang eskwelahan na sa gagmay pa ko mga bata ani guys, tigsod na ko ning maong eskwelahan, gani usa ko sa mga official kanhi. Pero pagkakaron ni graduate na sa high school ang ako mga anak, wa na ko kabalik og sud aning dapita guys. Hinuon do na ko mga apo ani, pero dili ko tig anhi kay ilang ginikanan may tig meeting sa ilang mga anak. Makita nato ang flagpole ani guys, nasa atubang gyud. Mura gipagwapahan ang ilang eskwelahan ron guys, gipang pinturahan. Doon na tingali upper sa eskwelahan niini. Kay gipagwapahan man ang ilahang mga pins anyo. Doon na mga posit guys, ang matag area man sa mga hinawanan sa mga bata guys, kung sa panahon sa pagpangaon na nila. Mao ni ang likod nga bahin sa eskwelahan guys. Niya din niya ang grade 6, grade 5, grade 4. Ang sa atubang mao to mga grade 1, grade 2, grade 3. Kani mo sa HE guys, sa home economics.
Nahinumdum pa ko aning maong kahoy guys. Sambag mo ni sa kanas mga bata sa una guys, masuko ng maestra ani kay basin og dunay nay mga hug nga mga bata mo ang gibawal pagsaka sa maong sambag. Kadugayan guys gipayag nagjod. Mo na ni ang tibok eskwelahan guys. Ako nang napakita ninyo. O pasensya na mo guys. Nga ingon ani ray ako ang lingaw ninyo karong hapuna. Kining eskwelahan na guys, daghan na jud nga mga professional na nga mga estudyante ang anak human nagjud ani guys. Dinhi jud gasugod sa among lungsod sa Valencia pagkakaron daghan na kaayong mga professional nga tuwa na sa tagsa-tagsa ka mga lugar na narbaho. Dili na mo kalimtan yung mga eskwelahan guys. Kay mao jud ni sinugdanan sa pag-ugmad sa pag-edukar sa among mga kabataan dinhi sa lungsod sa Valencia. Ako mayon guys, daghang kaayong salamat sa inyong pagsilip o ako mo ingon, bye-bye!